topic nato karon dari nato mabasa sa Buhat chapter 17:24. Yun ang pulong sumpay ra pud ni sa katong wali ni brother no about sa kining kalibutan nga hawang no sa una itom muna may igsoon no gibuhat ni sa Ginoo ang kalibutan mga igsoon para ni sa atoa. Kung walay tao ang kalibutan, walay pulos. No? Kay wala may mo appreciate ani mga igsoon. So maningon ang pulong sa Ginoo, ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anian niini mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Nagadugang ang Diyos sa panalangin siya mga pulong. Ang Diyos mga igsoon no, ang nagbuhat sa kalibutan, sa langit, sa yuta. Tanan nimo makita mga igsoon no, na ay nagbuhat ana ang Dios. Muna maigsoon nga kita no. Kita nga mga tao diri sa kalibutan nagkinahanglan gyud ta og Ginoo. Nagkinahanglan tag Dios no nga moatiman nato. Nagkinahanglan tag Dios nga mogiya nganhi kanato mga igsoon kay kung wala ang Ginoo bisag unsa pa kanindot ang kalibutan kalaglagan gyud ang padulngan sa usa ka tawo. No? Sama ra gyapon ni sa itom, dulom. Bisan pag nindot kayo no, imong kinabuhi, maayo imong trabaho, imong negosyo, pero kung wala kay Ginoo, masakiton jud ka. Kay walay magbantay nimo, walay ayos sa imo ha, no? Muna nga ikaw magkuan lang gayon ka. Mangita kag tambal. Yang tambal mga igsuon, uton man na imuhang nga mga katigayunan. No? Kabaw nimo, imong baka, horot. Wa gyud daayo. Tay kini di ang sala di ay, kining sakit, sala raman di no? Sala raman di Kita mong tanan makasasala, di man kay ikaw ra. No? Kitang tanan, ingon ang Dios. Igsoon. Muna ang pulong sa Ginoo nagaingon din sa 25, og wala usab siya magkinahanglan og bisan unsa gikan sa tao. No? Ikaw nga dili gatuog Dios, kung walay Dios wala gyud kay mahimo. Pero ang Dios kung wala ka magpabilin siyang Dios. Bisag dili ka mo daig, dili ka mo tuo sa iya, magpabilin ang Dios nga Dios. Pero ang tao kung walay Dios, laglag siya padulong. Muna may sono, walay gikinahanglan ang Ginoo man sa atoa, kay binuhat rata mga igsoon niya. Kita mo'y nagkinahanglan o Diyos, kunang sa wali ganiya, duol kamo kang Kristo. Mo'y tagiya sa atong kinabuhi. Yan pa mga igsoon, atong tiwason, kung naaday gusto mga yun, Bible mga igsoon, pwede rin mo duol gani. Amen? No? Ay sundan ninyo ang mga gipang tudlo mga igsoon sa mga kaanakan sa Ginoo. Magbasa tag Bible, libre ni, way bayad Kung sa imong relihiyon, padayon, importante nga makabalukas ka matuuran dayon, magbasa ka mga igsoon. Iyon din mga igsoon, kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tao ug sa tanang butang. Oh, siya ang naghatag sa kinabuhi. So, imposible kayo, ikaw, maigsoon, dili kaayuhon sa Dios, nga siya man naghatag sa kinabuhi. Ang uban mga igsoon, di cancer na, no? Stage 4, 5. Wala na sila'y paglaong, pero wala pa kahibalo igsoon, nga naay nagbuhat di mo nga ang Dios. Modool ka kaniya para maulian ka. Ang uban mga igsoon, no? Ingon pa, nadungog ba nga ayaw magwali og partig sala. Ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon diya sa Timothy 3:16 no? Nga ang pulong sa Ginoo mga igsoon pagkoreksyon ni sa atoa kay para nga langit atong padulngan para pagpaila ka nato ba
At kita mga igsoon, makasasala. Kay kung ang tao, dili siya kay balo nga siya di ay nakasala, magpalabi lang na siya sa iyang kinabuhi, magpatuyang pagbuhat o dautan. Nang karon kung ikaw nakadungog ka sa pulong sa Dios, pas ganina, kay nawala man ang imong tap-tap, tap-tap man ang dili pakasabot sa pulong sa Dios, karon nga nawala na kay gidawat na nimo si Ginoong Jesucristo, mga igsoon, no? Ayoho na imong mga balatian. Gawas pa niya na mga igsoon, iya pagyud kang pa datuon. Dato atong Dios, no? Kung nakay Dios, tagaan jud kaniya negosyo. Tagaan kaniya maayo nga trabaho, tagaan kaniya skill. No? Muna mga igsoon nga, walay pobre magid ang anak sa Ginoo, kinilang tapulan. Yun ang pulong sa Ginoo na ang tapulan dili pa kanon. So kanang tapulan igsoon, deserve na niya magkalisod. Tungod kay dili siya, no? Dili siya trabaho. Yan ang pulong sa Ginoo. Sa may ipanalangin sa Ginoo sa imo kung dili ka magtrabaho. No? Ingon man ang Ginoo, panalanginan niya tanan atong mahikap. Na kung maghigda-higda lang ka din na kubal ra imong makuha. So, munang mga ayuan na lang ka. Ingon pa ang pulong sa Ginoo diya sa Salmo mga igsoon, no? Ingon ni Salmista David, wala pa ko'y nakita nga tao nga nangayo na anak sa Ginoo. Kasi ikaw, sige kag tangayo, anak ka siyawa, kay tapulan kang dako. Muna mga igsoon, no? Ang pulong sa Ginoo nagtudlo sa tua, nga magkugita, mga igsoon. Kugita sa pagtumang sa pulong sa Dios o sa ato po nga pagkinabuhi nining kalibutan na mga igsoon. Ingon diya sa 26, gikan sa usa ka tawo gibuhat niya ang tanang kaliwatan sa katawhan. O gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iya nang gitakda ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an. So, sa wala pa lang mga igsoon, gibuhat ka kay balo na ang Ginoo no, kung asa ka nga kaliwatan padulong. Hallelujah. Muna mga igsoon, no? Grabe ka, bless kay ta mga igsoon. Tungod kay kita mga igsoon, giatiman ta sa atong buhi nga Dios. Iyan ang gihanay, asa ta gikan, no? Asa ta padulong. Naa sa Biblia mga igsoon, tudluan ta unsa pagkinabuhi diri sa kalibutan. Tudluan ta kinsang tinuod nga Dios, dili Dios, dili hinimog plata, bulawan, kun dili pure nga Dios nga naglingkod na karon sa tuo sa trono sa Amahan. No? Naigugmo man ta sa mga Hinduism, Buddhism. But kung ilang i-raise up ang ilang Dios, never. Tungod kay tinuod ang atong Dios sa mga igsoon. No? Si Jesus Christ. Muna mga igsoon, yahay kay ta, kay na si Jesus to gugma. Ngayon pang pulong sa Dios. Aron mangita sila kaniya sa pamasin nga makita nila siya. Apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato. Igsoon kabalo ba ka giunsa kapag pagpangita sa Ginoo? Bisan pa man nga naa ka diri sa merkado, gipadalan ka sa magwawali, magsanyaw aron makahibalo ka. Mga igsoon nga gihigugma ka sa atong buhi nga Dios. Apit na siya mobalik. Kinsa man ang mobalik nga Dios? Only Jesus Christ. Walay laing Dios sa kalibutan mga igsoon, no? Daghan kaayo mga relihiyon, pero imong pangutan-on si Jesus ra gyud ang mobalik, no? Daghan man Dios, mga Buddha, wala nangamatay naman na tuwa man sa kuan. Wa pa na sa sementeryo, wa gyud nabanaw. Only Jesus Christ nga igsoon. Mailan nimong tinuod nga Dios kay mag-alagaran tungod kay naa kay kalinaw, naa kay kalipay, no? Naa kay gugma sa imong isig ka tawo. Dili ka gusto nga masakitan ang imong isig ka tawo. Dili ka gusto nga inanang gugma sa Dios sa mga igsoon kung adunay Dios nga tinuod nga si Jesus Christ sa imong kasing-kasing. So yun ang pulong sa Ginoo ni mga igsoon aron mangita siya kanila sa pamasin nga makit-an nila sila sila. Hello. Nakita na ba mo ni Jesus? Ingon ang pulong sa Ginoo, dumuol ka mo kanako. Ang ubal mo ingon nga nakaplaga na gyud akong Ginoo. Wala man nawala ang Ginoo, ikaw may nawala.
ikaw mo'y pangitaon sa Ginoo. Munang duol ka kaniya, mga igsoon. No? Kamong gibugatan, unsa na yung problema din na kay gibati diya, kamatiano na ka. Duol kang Ginoong Hesukristo. Ang ubay mga igsoon, dili ka tuo kang Jesus. Hallelujah. Ang Dios ray magpadayag kanila. Basta mga igsoon sa ato karon mga igsoon nga nagatuo kang Ginoong Hesukristo. Padayon mo, magbasa mo sa pulong sa Ginoo para nga dili lang kay kami. Kamo pod gamiton sa atong buhay nga Dios, no? Yun ang pulong sa Ginoo kay diha kaniya kita may kinabuhi. Diha ra gid kaniya mga igsoon, wala na lain. Ang naghatag ka nato kinabuhi ang Dios. So mga igsoon nga hayahay kayo ning nasod sa Pilipinas karon, kabantay mo mga igsoon. Ang kining Sodoma Gomora sa unang panahon gisunog sa Ginoo tungod sa kalawayan, kahugaw, no? Babae, lalaki, sa kinsa na lang iring pangtirahan, no? Munang nasunog ang Gomora o Sodoma. Karon mga igsoon, unsa may kalainan sa korupsyon? Kurap kayo ang sa government, mga igsoon, no? May lan mo walay Dios, kay nga naman mangiw-kiw gina, mangita gina kakawat. Kita mga igsoon, no, sa Pilipinas, sa tinudanay lang, dato kayo ta. No? Hayahay ang ta kaya itong nasod mga igsoon. Sa'yo naka bilyon-bilyon? Kung gitukod pa na dari mga igsoon, no, sa mga building, sa mga negosyo. Hayahay kayo ta. Apan mga igsoon, no, tungod sa mga namunuan nga walay Kristo, walay Dios, mga igsoon, dili sila mahadlok sa mga malita nga ihatag sa ilaha. Muna mga igsoon karon, gisilutan sa Dios ang Pilipinas. Ang Sodoma Gomora, muna mga igsoon nga kung ang tao makasala, kung ikaw mga igsoon nakagibuhat nga pribado diya, no, silutan ka sa Ginoo, idayag mo na sa Ginoo. Kung ang barangay nakasala, silutan ang barangay. Nan karon kung ang nasod sa Pilipinas, tanan gyud nagpakasala, no? Wa tay labot kay naginulso naman ta, amen, no? Silutan sa Dios. Muna nga maghinulso ta oy, no? Mga igsoon, atong inulsulan ang atong mga sala kay i-prosper ta sa Dios. No, i-rebuild niya ang Pilipinas sa mga igsoon. Muna bitaw nga naay ka share sa pulong sa Ginoo aron nga makahinulsol ta. Kabantay ba mo diya sa Juna, diya sa Biblia mga igsoon ang Nineveh? At silutan unta siya sa Dios, pero kay naay nagwali og naghinulsol ang tanan mga igsoon. Wala gipadayon sa Dios ang kalagpaglaglag kundili, no? Gitagaan sa Dios og chance mga igsoon. Sama gyapon sa tuwa, no? Kabantay mo diya sa Senado, naay gawali. Oh, puro mga girls, ang uban po mga igsoon, no, giinjikan si Yawa, dili sila gusto maminaw. No? Ay gusto nila mga igsoon nga ang ilang gusto na dili sila badlongon sa ilaha nga gibuhat. Ang magkabadlong manggid mga igsoon, ang pulong ra gid sa Ginoo. Dili ang tawhanon nga pagbadlong, kay kung tawhanon nga pagbadlong, malagot man ka. No? Pero ang pulong bitaw sa Ginoo, mo'y magbadlong nimo, dili ka kalagot mga igsoon. Kung ikaw pinili ka sa Ginoo, malipay ka. Kay pinili ka sa Ginoo. Kay dili badlongon sa Ginoo ang dili niya anak. Dili niya kastiguhon ang dili niya anak. Karon kastigo ka, anak ka sa Ginoo, hinulsol ka. Karon ang gibadlong ka ganina sa mga wali mga igsoon, kay anak lang ka sa Ginoo, kay balo ang Dios badlongon jud kaniya. No, kitang tanan, gibadlungan. Apil man pud may nagwali. Wala ta exempted dari mga igsoon, walay pabor-pabor ang Dios. No? Muna may igsoon, ingon dinhi og naglihok og nahimong mao kitang ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, iya usab kitang mga anak. Karon nga gidawat nimo si Ginoong Hesukristo, nang wali ganina mga igsoon, nahimo naman tang anak sa Ginoo. So dili ang atong mga binuhatan pang Ginoo na, dili na pangyawa. Unsa man ang pangyawa? O sa kasama sa gisulti ni brother ganina, no, mga pangabit, o pagpangawat, mga bata gasugod sa ginikanan sa yawa man na, no?
mga bata o mga anak dili gahatag sa ginikanan. Sabi na, tawag ana, di corruption. Mura gihapon o, corruption ba? Kina mga corruption mga igsuon, no? Sigara yun na, kining usa ka tao nga dili, walay Dios, dili makontento sa iyahang kining kinabuhi, materialistic, o dili sila, muna di makontento. Muna may isod kung walay Ginoo, di ka makontento. Di ka makontento isa ka asawa, daghanon gid nimo. Di ka makontento bana. Di ka daghanon gid nimo chicks. Muna sayawa nga pamaagi. No? Muna mga igsoon, na makay kakontento kung naa kay Kristo mga igsoon, no makontento ka. Labi na kining bulaos no, yung sa Biblia, kining bitang gluttony spirit, no? Kining bisag busog na kaon gyapon, uy, naa din sa Bible mga igsoon na sala day gyapon na. Muna nga kita atong idisiplina atong kaugalingon. Walang pulong sa Ginoo. No? Eh kung masubraan na kay kanina makakaampo, no? Sobraan na kay kakadako diya ba? Di kakaampo, tulog na kadiretso. Anyang di nakakamata, di ka kahinulso, impyernoy mo, panulingan. So, yun din sa 29, dulo na lang ka verse mga igsoon, o kay mga anak man kita sa Dios, dili nato una-unaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan, nga bulawan, o plata, o bato, o gikulit pinaagi sa kahanas sa tao, mga igsoon. Kay mga anak naman ta sa Ginoo, paminaw mo mga igsoon. Karon nga mga anak na ta kay nagsige naman tagdawat dari kang Kristo. Gihimo na tang anak sa Ginoo. Karon ipaila sa Ginoo ang iyang dagway. Ingon ang wali ganina, ang Dios Espiritu. Dili na to makita. So kung ikaw nagsimba pa ka diya sa nakita nimo undangan na naigsuon, no? Kay dili na mao ang Dios. Ingon sa dinhi, ang dagway sa Dios, no? Ingon sa dinhi maigsuon, dili na to una-unaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan. Oh, mga picture. Maigsoon ang Dios, Espiritu, o nga bulawan, o plata, o bato, o kinulit pinaagi sa kahanas sa tao. So, wala maigsoon karon gitun-an na ta. So, kung ang usa ka tao, pagbalik ti Ginoong Jesucristo, kung ikaw di ka gyapon maminaw, nara nimo, kay pag-abot ti Ginoong Jesucristo, gitudloan na ta, karon klaro makitas langit, no? I do believe nga dito sa langit mga igsoon, ang Ginoong Jesucristo, uban sa iyang mga anghel mga igsoon, nagtan-aw sa ato karon, sa atong huna-huna, ug sa atong kasing-kasing, unsa ang inyong gi-respond sa pulong sa Ginoo. Kung maingon mo nga sumhan mo sa pulong sa Ginoo, wala man gani siya sumi sa inyong gibuhat nga dautan. Kanunay man gani nga nagpahinumdom ang Dios nganhi kanato. Igsoon, grabe Ginoo, gigugma kayo ta sa Ginoo. Kay nga naman, maymayan ta ba? Yatang sultiyan sa tinuod nga kamatuoran. Tinuod man ta niya nga anak. Ay kung dili pa ta niya anak, di na ta sultiyan, oy. Ipadiretso na sa impyerno. Pero kay gihigugma ta sa Dios, walay pili ang Dios, iyahatang sultian. Apan, ang dili maminaw, mamati. Ingon pa diya sa Jeremiah, isang niya ang akong pulong. Mamati man sila o dili. Kung dili mamati ang tao, ikaw na manubag dito sa Ginoo. Ingon pa ang pulong sa Ginoo mga igsoon, diri sa 30, wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagka-ignorante. Ang tao mga igsoon sa una, no? Nagdala og mga Diyos-Diyosan tong taga-Spaniard sa una, tuo po dayon ng mga ignorante. No? Muna mga igsoon nga nailad. Pero karon mga igsoon, di na ta magpailad. Apan karon gisugo niya ang tanan tao sa paghinulsol. Hinulsol pa, uy, no? Pero anyway, sa una mang good, wa ta kahibalo, syempre, atong tumanon, katog yung nag-una-una, nag-leader-leader. Karon mga igsoon, atong leader si Jesus Christ. Ang Holy Spirit ang atong teacher. So, naibawa na nato. Tanan na ta nakahibalo. Dili na ta ignorante pa sa pulong sa Dios. No? Kung nagpa-ignorante ka sa pulong sa Ginoo, imuha na na maigsoon.
Malipay ta nga gisultihan ta. Kabalo ba mo? Pinili mo sa Ginoo. Ipadato mo sa Ginoo ayuhan imong balatian kung ikaw na kay sakit din na kompletong kaayuhan kung ikaw mo sunod ka sa pulong sa Ginoo. Last mga igsoon, ingon diri. Kay nagtagal siya adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan. Nganong naigasure sa pulong sa Ginoo kay naay tagal ang kalibutan. Abi nimo forever na ning kalibutan? No. Igsoon ang kalibutan. Ang atong kinabuhi diri dili ni mao nga kinabuhi. Ang tinuod nga kinabuhi human sa kamatayon mga igsoon, walay katapusan. So kini diri estranghero ra ta diri sa kalibutan, madugta ra ni atong lawas. No? Kini atong lawas mga igsoon, mura pa ni gautor-utor. Kabalo mo kini atong lawas? No, muning gainjigan sa yawa nga ulagon. Pero kini nga lawas mga igsoon, madugta ra pa ni. Ang mo atubang sa Ginoo ang atong espiritu o atong kalag. Kini atong lawas na himuling balay, templo sa Dios. No? Ayaw ni sige hagu-hagui para ipakaon na ning templo mga igsoon nga biyaan ra man ni nato. No? Kini atong lawas mga igsoon, pila ra man ni katuig. Dito sa lain nga kalibutan mga igsoon, motong tinuod nga kinabuhi mga igsoon. No? Yahay kita karon nga nakadungog ta sa pulong sa Dios. Kay gipaila sa Dios kinsa siya ug kung sa iyang mabuhat sa imo nga kinabuhi. Ayaw mo kaulaw mga igsoon og duol ug mangayog Bible ha. Ay libre ni way bayad. No? Mga igsoon, muna nga karon mga igsoon dili na ta magpataka pa unsa atong ampuan mga igsoon. Siguruhon nato kung tinuod ba gyud ni o dili kay hapit na mobalik ang atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Mayo nang pagbalik ni Ginoong Hesukristo, layo pa kay siya, nag-smile na siya nimo. No? Kaysa layo pa kayo ang Ginoo, pagbalik ni Ginoong Hesukristo, wa gyud siya kailan nimo. Yun ang pulong sa Ginoo. Kay nagtagal siya, last verse, kay nagtagal siya adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa ustisya. Pinaagi sa tao nga iyang gipili o gimatuod niya kini ngadto sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya igsoon na ay gitagal ang Dios. Bisan pa man ang tao no, na ay gitagal ang ikaw nga gabuhat og sala, batanon pa ka sige kag buhat og sala. Pagabot na nimo 40, 50 harvest na ka na igsoon, tingala ka aray-aray na ka. Ay katingala nganong 40, 50, 60, daghan na kabalatian tungod sa gibuhat nimo sa batanon pa ka, nagpakasala ka. So, muna, harvest time. Pero kung nakaibalo na ka, no, even sa ako sa unang mga igsoon, no, sa sala kung dako, siyempre, nag-harvest, nagkasakit-sakit. So, karon nakahibalo ko nga, ay, harvest day ni, so, praise the Lord, no? Makaanat nga, salamat Lord, kay naka-harvest ko, pero nakailan ako sa imuha, nasabtan na nako ang tibuok nga sa kinabuhi ba. Nga kung sa rin atong itanong, ato din anihon. So di na ta masuko, di na ta magbabot-bot nga nang ginana atong kinabuhi, ganong ginana ang sitwasyon sa imong kinabuhi, tungod kay na-harvest rapod nato ang atong gitanong. No? Kung ikaw, karon mga igsoon, no? Wala pa kakadawat kang Ginoong Hesukristo, dawata si Jesus. Naluktok siya. Kabalo mo mga igsoon nga ang Ginoo mga igsoon, wala siya pakulay sa pag-amuma kanato. Kay sumala sa pulong sa Ginoo diya sa Genesis ba. Sa pagpakasala sa tao, diba gihimo ang tao ikaunong kaadlaw. Hangtod, siyempre nahuman naman, ipahulay na ang Ginoo. Pero imagine ni mention, pagpakasala sa tao, imbes nga nagpahulay ang Dios sa ikapito kaadlaw, iya ging gipangita, dapat unta nag-relax pang Ginoo kay nagpahulay good. Gipangita day niya si Adan ug si Eva. Adan, ahain ka man. Ikabalo kay igsoon, nasayod ang Dios kung wala kay Dios, kung ang tao walay Dios, kalaglagan gid ang iyang padulngan. No? Muna nga grabe ang Dios oy. Hangtod karon igsoon, gipangita ka sa Dios. Dili layo ang Dios, haduol lang ang Dios igsoon. No?
Dawata siya. Ipasulod siya sa imong kasing-kasing. Ngayon ang pulong sa Ginoo diya sa Romans chapter 10 verse 9, maluwas ka kung imong isugid nga si Jesus mao ang Dios. Ang solusyon diri sa Pilipinas igsoon, si Jesus ra gyud. Para mahuman ang korupsyon sa atong Pilipinas, igsoon, no? Hayahay kayo ta. Hayahay kaya ang Pilipinas igsoon, no? Sapian man nga nasod. Tungod sa sala. Tungod kay walay kahadlok sa Dios. The more ang tao dili mahadlok sa Dios, the more ang korupsyon. The more ang tao nga dili mahadlok sa Dios, the more ang droga. The more ang mga sala. Once ang tao maghinulsol, mawagtang ang mga sala. Tungod kay ang Dios ang mamuhat sa tao. Aron dili na siya magpakasala. Dawata siya. Ipasulod siya sa inyong kasing-kasing. Karon dayon igsuon. No? Ako mong gihangyo katong gusto igsuon nga magdawat kang Ginoong Kristo. No? Kung na ang imong sala, sukad sa imong pagkahimugso ug hangtod karon igsoon. Kanang nadumduman na nimo ba? Unsa nga salaa nga imong nabuhat kana imo nang ipapangayog pasaylo karon nga takna aron wag tamo na sa Ginoo. No? Ayaw na pagpabilin ana, matorment ka ana. Pasaylo ang imong kaugalingon kay pasaylo na ka sa Ginoo. Kung nakabuhat ka sa una sa pagpakasala igsoon tungod kay wala ka nakahibalos ka matuoran, pasayloon ka sa Ginoo. No? Andam siya nga mupasaylo sa atong mga kalapasan. Walay laing Dios na sama kang Ginoong Hesus Kristo, kagibiyaan niya ang gingharian sa langit para lang magpakamatay aron mapasaylo ang atong mga sala. So, ingon ang Bible sa Roma nga isugid nimo nga si Jesus mao ang nimo Dios. Sugid lang. Walay mawala sa imo madugangan ang imong kahibalo. Sama niini, pwede nimo ibutang nimo imong kamot sa imong kasing-kasing, maulaw kag sugid, pwede nga sa imong huna-huna, no? Or dito sa inyong panimalay, kanang mag-inusara ka, o sa dili pa ka matulog, mag-ampo ka. Sabat ka sa kamay nga pag-ampo igsoon. Ginoong Hesus, pasayloa ako sa akong mga sala. Sukad sa akong pagkahimugso ug hangtod karon. Ginoong Hesus, salamat sa kapasayloan na akong naangkon. O ako mituo na ikaw nagpakamatay. Udog-alang sa akong mga sala. Ug ikaw na banhaw. Nagalingkod ka na karon sa tuo, sa trono, sa amahan. Ginoong Hesus, dawaton ko ikaw na akong Dios ug manluluwas. Sulod ka sa akong kasing-kasing. Karon dayon. Ug ikaw na ang maghari sa akong kinabuhi sa ngalan ni Hesus. Amen. Kung imo nang gibuhat igsoon karon dayon, nahimo kang anak sa Dios. Congratulations. Tawgon na kag anak sa Dios. Mahimutang brothers and sisters in Christ igsoon. Dili sa pamaagi sa tawhanon, kundi igsoon sa espirituhanon. Nahimutang anak sa Dios kung atong dawaton si Ginoong Hesus Kristo. So salamat kayo, no? Amo mong gi-remind do hapit na pod ang Bible School. Igsoon, libre, walay bayad. Gusto ka may eskwela? Aron nga magamit ka sa Ginoo. Kada Sabado ra man na igsoon, I think 6 months. Tudluan ka kung ikaw na kay sakit. Tudluan ka unsa nga mawala na imong sakit. No? Daghan kayo igsoon, nag-eskwela dito. Halos daghan mga sakit, na cancer, na diabetic, napag dito inyang tuto igsoon, no? Nag-agas-agas ang kumagkaon siya, mag-agas-agas ang kanon. Naayo. Igsoon, giayo sa Ginoo, gitudluan kung unsang pamaagi nganong maayo ka sa imong mga sakit. Way bayad ha, libre, pakanon pagyud ka. Paniud to, with snack pagyud. Naa na siya isono sa Capistrano, Rizal Theater. No, kung gusto ka magkuha ka sa Bible, naadara among ipapikit
igsoon, no? Muna igsoon nga magtuon ka sa pulong sa Ginoo, ayaw kamatay nga wala ka gibuhat diri sa kalibutan. Igsoon, no? Invest imong kinabuhi dito sa Dios. Ayaw diri kalibutan nga mahanaw ra man ni, no? Ayaw na ihago-hago imong kinabuhi di na igsuon sa lumalabay ra man ni nga kinabuhi. Pila ra man ni kabulan. Ang tinuod nga kinabuhi igsuon na ara gyud diha kang Ginoo Hesukristo. Muna karon nangayagyag naman ang atong mga sala ug naginursul na ta, nagdawat na ta kang Ginoo Hesukristo. Igsuon mo eskwela. Ang eskwela, so naapod may programa sa RPN DXKO, alas 8, paingon sa alas 9, sa gabi na, sa buntag, alas 7, paingon sa alas 8. Sa kada adlaw, walay labot ang Domingo. Igsoon, naa sa Facebook, sa YouTube, pwede po mo mag-search, no? Dugang impormasyon sa pulong sa Ginoo, igsoon, no? Sa The Word of God Spirit and Life Ministry. Una nga, depende ra sa inyo. Human ninyo eskwela sa Bible School Ikson, pwede ra mo asa mo nga denominasyon gamiton. Dili kay kabigon mo, kung dili tudluan mo unsaon nga maayo imong sakit. Kabalo ba may igsoon kung masakitod ka bisag daghan kay ka kwarta way lami ikaon? Yes, kami sa una igsoon, ako personally, no? Ang akong sakit sa una igsoon, no? Ambot, no? Kanang dili pa ka kuan sa hugaw, arthritis, na ako'y gwitir sa una dako kayo, grasya sa Ginoo, igsod giayo ko sa Ginoo. Muna nga makasulti ko sa inyo ba nga kung maminaw mo igsoon sa pulong sa Ginoo, maayo gid mo 1,000,000%, no? Muna ako mang gi-encourage eskwela mo igsoon. So salamat kaayo sa atong buhi nga Dios. So mag-awit ta igsoon atong daygon ang atong buhi nga Dios. Ay. Hallelujah! Amen. Thank you, Jesus. No? Ako siyang pasalamatan. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan.